maayong gabi, maayong buntag. Asa sa inyong lugar, mga higala. So, nasa abot ni atong uh, pag pagmensahe. Ha? Ano ta karon mga igsoon sa topic number 6 mga igsoon. Fit for Eternity. A journey to a healthy life and healthy soul. Ato ni mabaw ang atong topic karon. Pero ang atong topic about sa health mga igsoon, cancer. Ito na dito mga isgutan sa mga labay ng mga topik ko. So, ito na napod ni samaray sa gubat. Ang pagbatuon og cancer, usa ka panghitabo nga maka-usab sa kinabuhi. Ang pagkahibalo kung unsa ang madahom gikan sa pag-diagnose hangtod sa pagkaayo maghahatag kanimo og gahom og magatabang kanimo nga magkontrol ang imong kahimsog. Kini usa ka kinatibuk-an ang paglantaw kung unsa ang kanser. Kung unsa ang hinungdan niini, kung giunsa kini pagtratar sa mga healthcare provider, o kung giunsa nimo pag-atiman ang imong kaugalingon sa imong pagkinabuhi, no? Nagdepende gid imong sakit sa imong pagkinabuhi mga higala. Igsoon. Pero kining cancer mugod igsoon. So, daghan nga mga faktor no pwede sa inheritance o pagkabata nimo, wakay sulti, malas pagid na atay weak ng kuan immune system, gali ra ka masugat cancer sa imong pagpasagad po makakanser gyapon. Unsa ang kanser? Ang kanser usa ka dako nga grupo sa mga sakit nga adunay usa ka butang nga nagsama. Mahitabo kini kung ang normal nga mga selula mahimong mga selula sa kanser nga mudaghan o mukaylap sa imong mga gene, nagpadala og mga instruction sa imong mga selula sama sa kanusa magsugod o muhunong sa pagtubo. Pananglitan, ang normal nga selula nagsunod niini nga ang mga instruction apan ang mga selula sa cancer wala na magtagad. O dili na gid na ang function ay yung mga selula kung naay cancer. Ang kanser mao ang ikaduha nga kasagarang hinungdan sa kamatayon sa US. Apan mas gamay nga mga tawo ang nangamatay sa kanser karon kaysa 20 ka tuig ang milaban. Ang sayo nga pagkakita og mga bag-ong pagtambal nag-ayo sa kanser og nagtabang sa mga tawo nga adunay kanser nga mabuhi nga mas taas. Sa atong panahon kay nakadiskubre naman ang atong technology na natay mga tambal, no? Gamay na lang pud ang mga sakit sa kanser, mamatay sa kanser mga higala. So, mga matang sa kanser, adunay sobra sa gatos kamatang sa kanser. Giklasifikar kini, no? Note, sundili lang gatos daghan pa anak yun. Giklasifikar kini sa mga healthcare provider sumala sa kung asa magsugod sa imong lawas o sa matang sa tisyo nga ilang maapektuhan. Solid nga kanser kini ang labing kasagaran nga tipo sa kanser nga naglangkob sa mga 80% hangtod sa 90% sa tanan nga mga kaso. Naglakip kini sa carcinoma nga naporma sa epithelial tissue sama sa mga imong panit,
dughan, kulon ug baga ug sarcoma nga naporma sa bukog ug connective issue na ang depende na sa internal organs nato asa maigo atong cancer mga higalan sa mga cancer sa dugo. Kini ang mga cancer nga nagsugod sa imong mga selula sa dugo o lymphatic system. Ang mga pananglitan naglakip sa leukemia, lymphoma o multiple myeloma. Medical term mga higalaysoon, di kay taka mga igsoon, pero basta kay kining mga sakita cancer ni siya lisod ni tabangon mga igsoon, no? Leukemia, balo naman ni leukemia, no? Gidaog sa dugo ng puti. Mix mga cancer nga adunay duha ka classification o subtypes. Ang mga pananglitan naglakip sa carcinosarcoma o adenosquamous carcinoma, medical term, doktor ni bahala na basta kay sakit yapon na. Unsa ka common ang cancer? Ang cancer mao ang ikaduhang kasagarang hinungdan sa kamatayon sa tibuok kalibutan. Gibana-bana sa mga tiduki-duki nga sa 2024 kapin sa 2 ka milyon ng mga tawo nga nagpuyo sa US ang nakadawat usa ka diagnosis sa cancer ug kapin sa 611,000 nga mga tawo ang namatay sa sakit. Sa mga isa sa 4 ka tawo nagka-cancer sa usa ka punto sa ilang kinabuhi. Sabi na nagitid to uso ang cancer sa ila mga igsoon. Ang labing common nga mga cancer sa US mao ang cancer sa suso, cancer sa baga, cancer sa prostate, cancer sa mga kolesterol, cancer sa dugo. Ito mga higala, no? Prostate, cancer sa mga kalakihan, mga igsoon, sa mga idiran na po. Ang kinatibuk ang sintomas sa cancer mahimong maglakip sa kapoy, ilanat nga mahitabo kasagaran sa gabi, pagkawala sa gana, mga singot sa gabi, nagpadayon nga sakit, ang mga pagbag-o sa panit, ilabi na ang mga moles nga nag-usab sa porma o gidakon o bag-ong mga moles. Wala mahibal-an ang mga pagkawala sa tambal. Ang dili madalag tambal, so, no? Ang pinakakuan gid ana kanang sakit nga dili maayo kay ang normal ka sakit nga nga igsoon, no? Semana pinakataas na pero maabot na nagtulo ka semana, buwan, sobra sa buwan kana muy kinahanglan nagdoktor, no? Sa pipila ka mga kaso ang cancer mahimong hinungdan sa daghang mga sintomas nga piho sa organ. Kini mahimong maglakip sa dugo sa imong ihi o sa imong ugaw, sa magbag-o sa porma, color o gidakon sa mole, sa panit. Ang mga ito mga igsoon, nagkuanto ka sa kung ospital ka, na mga laboratory sa ihi o sa imong ugaw, mo na siya ma-detect gihapon ang cancer o naa kay sakit, no? Ang mga sakit ma-detect nila. Ang cancer usa ka genetic disorder, apan wala ka na nagpasabot nga kini napanunod. Mahitabo kini kung ang genetic nga nagdumala sa kalihukan sa cell
mutit pag-bag-o naghimo sila og dili normal nga mga selula nga nagbahin ug nagdaghan nga katapusan makabalda kung giunsa ang imong lawas mulihok. Basta na anak abnormal gani bati ko mga galay so no gina sa imong internal organs kana no delikado po na siya kay ang ato manggong kuan lawas na mangguna siya kanya-kanya nga internal organs no? Kung magpabaya ka para ana imong utok imong tinai imong bukog imong kasing-kasing kana siya kanang mga part no kung magka babaya ka na malata na bubaga mao na siya ang mahimong cancer no kung sa imong tinai malata mabuslot mao na siya himong cancer. Kini nga mga selula nagmugna o mga pagpugong sa cancer o mga tumor ang mga selula sa cancer mahimong mo bulag sa mga tumor ug mo biyahe ngadto sa ubang bahin sa imong lawas pinaagi sa imong lymphatic system blood system ang mga healthcare provider nagtawag ni ini nga metastasis okay ang dugo mugud na diha musabay mugud ng mga sakit ang igsuon mga hinungdan sa peligro walay usa ka hinungdan sa kanser hinunua ang pipila ka mga butang makadugang sa imong kahigayunan sa pagpalambo niini sama sa kasaysayan sa pamilya kung ikaw adunay suod nga mga biological nga mga membro sa pamilya gikinahanglan ginikanan igsuon apuhan mga adunay kanser mas dako ang imong risgo nga maugmad kini pagpanigarilyo o paggamit og mga sigaret nagdugang sa imong kahigayunan nga maugmad ang baga esophageal pancreatic or oral cancer automatic kung inheritance mga igsuon sa pamilya kung nagay cancer no pwede ka kuan tapdan anak na sakit pagpanigarilyo mo po na siya baga gi igon anak mga hinungdan sa kinaiyahan ang pagkaladlad sa mga hilo sa imong palibot sama sa asbestos prestigio o gradong mahimong musangkot sa kanser. Malpresyon, mga pagkaon nga taas og tambok o taas og asukar makadugang sa imong risgo. Daghang matang sa kanser mas vulnerable ka sa sakit kung dili ka makakuha og igong pisikal nga kalihukan no. Importante gid ng pisikal no mga higala ang atong lawas kinahanglan gid mag-exercise mga higala igsuon para mo ligon mga higala. Pagtambal sa hormone ang mga babae nga nagkuha og hormone replacement therapy mahimong adunay dugang mga risgo sa kanser suso kanser o urine pagkaladlad sa radiation ang mga ultraviolet radiation gikan sa adlaw makadugang sa imong risgo mga kaugmad sa kanser sa panit ang sobra nga pagladlad sa radiation therapy mahimo usab nga usa ka risgo sa hinungdan no panit kung sobra nakainit no sige ra kag painit mo nang maka-risgo pud na siya kana bitong kasigarang giupang operahan na mga replacement mo lang ug mga kuan daghan na gipang ayo sa lawas lisod na gid sa siya mga igsoon kung kuan gid
mura ra man gina siya butang kung inayuhan na di na gina siya moingon nga moayo pag kanang mubalik na gid siya pagka ingon sa bag-o no? Magkaanam gyapon na siya kadaot siguro matreat siya kadali lang pero di gyapon na siya bantayanan. Kanin labay naman yung mga igsoon na taning disputan sa unahan. Ano ang giingon nga imong lifestyle mga igsoon nagdepende na sa imong kaugalingon. Ang imong lifestyle pasagad ka dali ra gid ka kaayo kumaon sa Ginoo. Tinuyuan mo na ang sakit, tinuyuan na kamatayon. No? Kung kabalo ka nga makadaot na kay naakay ang UTI o di kung ka maminaw sa mga tambag sa doktor, hindi ka mag-inom og mga soft drinks, hindi ka mag-inom og mga parat, ka og mga parat palabi, no? Sa mga cholesterol pod, time for change. Ay panahon sa pagbago ni Gala. For all have sinned and fall short of the glory of God. Ang tanan nga nakasala o kulang sa himaya sa Dios mga higala nga ay pagbago. The only way you can learn your purpose in life is to know your Creator and read the Bible. Mao magining purpose sa tao mga higala. Unsa pa man day purpose nga nang gibuhi kanining kalibutan na, di ba? Gihimo ra day kang kay purpose. So gihimo day kang robot, bising nga robot na ay purpose, no? Kung ikaw gihimo ka sa Ginoo, gihimo ka diri sa kalibutan. Ang imong purpose, no? Imong ilhon kinsa naghimo sa imo, no? Mo na imong ilhon ang naghimo sa imo mao ang Dios. No, ug magbasa ka sa Bible para mailhan nimo ang Dios mga higala. Sa maragud na sa bata nga gipanganak, no? Ang bata nga gipanganak bisag gi-adapt di na mahimutang mga higala suon mangita gid ang ginikanan, no? Kay ipakataw ka diyang kalibutan para naa kay purpose. Niya pangitaon gid nimo imong ginikanan, no? Sa unsa ang paglingaw-lingaw gid pangitaon gid mo imong ginikanan. So saan magyapon ka nato pangitaon nato ang atong langitnong amahan mga higala. Sin is like a cancer that destroys you step by step sometimes. So slowly, we don't realize that happening to us. No, ang sala, no? Mura gyud sa cancer, hinay-hinay nga makadaot, no? Patakabalong nga nakadaot na dain sa atong pagtuo sa Dios. Dili ang tanan nga magatawag ka nako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Matthew chapter 7 verse 21. Dili tanan nagtawag Ginoo mga higala. So, na may uban, no? Nagtawag sila sa Ginoo. Pero wala nagsubay sa kasubuan sa Dios. Wala nagsubay sa karakter nga gusto ipasunod sa Dios sa atong mga katawhan. Labi na ng uban, no? Nga naay uban nga nag-angkon sila na uban mga religion na sila ang tinuod, sila ang nagtuo sa Dios pero wala nakasubay sa kasubuan, wala nagsubay sa mga gimando sa Dios. Mabisan gani sa pagtuman sa iyang adlaw nga sa creation of the world ang ikapito mao kanay dapat pagasimbahon kay mao kana ang gibalaan sa Dios, gipanalinginan o gipahulayan
mga higala igsoon. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanako ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong ug siya mitugot na lang. No? Si Juan Bautista katong giingon sa inyo mga sa miaging topic, no, nga dili ta na gusto si Juan Bautista nga bautismuhan ang Ginoo kay Dios na siya ug magtutudlo nila, no, disciple lang gani sila. Pero ang gingon sa Dios nga kinahanglan gid na mahitabo, no, itugot lang kini aron kay angay kanako ang pagbuhat niini aron pagtuman sa tibuok nga pagkamataron, no, para matuman ang iyang kasubuan, no, para may mong matarong pud ang magsunod kaniya gigalag sunod ang giingon sa unahan, no, nga best example ang Dios, no, unsay pulos sa iyang nahimog yung example, no, best example ang atong Ginoong Jesucristo mga higala, no, sa iyang pagpakatao niining kalibutan na kay mao kanang gisugo sa iya sa amahan mga higala, naghatag mong siya mga kasubuan, no? So kinahanglan po niya sundon ka na iya ka nang ipakita para ang iyang katawhan magsunod po kaniya mga higala. So ug sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihaw-as dayon gikan sa tubig ug tan-awa nabukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikungsad nga ingon og salampati ug mipahiluna kini sa ibabaw kaniya. Verse 17. Og ania karon usa ka tingog sa langit nga nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga kaniya may kalipay ako. Sa diyang gibautismuhan ang Dios mga higala, nga ay salampati nga mikunsan sa iyang atubangan higala, no, na ay tingog nga nag-ingon kaniya may kalipay. Malipay gid ang Dios mga higala. Kung ikaw nakabalo sa kamatuoran ug imong dawaton mga higala ug magpabautismo ka, moingon gyapon ang Dios sa imo mga higala, kanimo may kalipay, no? Kinahanglan atong dawaton si Jesucristo mga higala para malipay ang Dios kanato mga higala, sama sa iyang anak nga naa sa kalipay na ang mga higala inana na nikunsad niya sa lampati mo kana ang balang espiritu. Ug sa Jordan River ibautismo ng atong Ginoong Jesucristo mga higala. Ug sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing ug kang Pedro ug sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nag-ingon, mga igsoon, unsa may among buhaton? Nangutana sila nga unsay ilang angay buhaton. Buhat chapter 2 verse 37 to 38. Verse 38. Og si Pedro mitubag kanila, maghinulsol kamo og magpabautismo kamo ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. No, nag-ingon si Apostol Pablo mga higala, pag hinulsol kamo, no? Kung naatay mga kasalanan gitaguan o kung gusto ta magbag-o, pag hinulsol sa una mga higala,
para tagaan kadto kapasaylohan ni Ginoong Hesukristo mga higala, ug muduol ka nato ang Espiritu Santo. Muduol ka nato ang Espiritu Santo mga higala, bisan pag nailinog, bisan unsa kalamidad mga higala, mahimo kitang malig-on sa pagbarog sa Dios mga higala. Labi na gyud kung magpabautis mga higala. Step to baptism. Ano yung mga higala, no? Ang step sa bautismo. Repent, a genuine sorrow for sin. Believe, an acceptance of Jesus as both Savior and Lord. Learn instruction in the essential of the biblical faith. No? Pag hinulsol, mga higala, sa imong mga sala, no? Sa imong mga kasakit, ug dawata sa Ginoong Hesukristo nga imong mangluluwas ug imong Dios mga higala. Ug sunda ang iyang mga sugo mga higala. Sunda ang naa sa Biblia mga higala, ug palig-una ang imong pagtuo diha kang Kristo. Wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan nga gibautismohan ngadto kang Kristo Hesus, gibautismohan man ngadto sa iyang kamatayon, no? Kung kita gibautismohan ng mga higala, dili gid na ingon nga wala ang bautismo mga higala, na agi na bautismo mga higala, no? Gisulti gid na sa Biblia, ug ang Dios mismo nagsulti ana mga higala, no? Magpabautismo kay ang Dios na amang gid say katawan, para maila sa iyang katawan magpabautismo. Naapoy timaan ang Dios mga higala sa iyang katawan ang pagsimba sa adlaw ni papahulad mga higala. So kung magbautismo ta, sama ra gyapon ta sa gibautismuhan sa kamatayon mga higala. Verse 4. Busa pinaagi sa bautismo, gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon, aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa himaya sa Amahan, kita usab managbawi diha sa kabag-o sa kinabuhi, no? Kung kita gibautismohan, sa mara nga atong gilubong ang atong sala diha sa tubig mga higala, no? Uban ang Ginoong Hesukristo, atong gilubong sama na usab kita namatay ug nabanhaw pag-usab, nahimong bag-o mga higala tungod kay gidawat nato sa Ginoong Hesukristo, no? Manay giingon na confirm na ka nga iyang anak, kay nidawat ka sa santo nga bautismo mga higala, no? Consider na ka nga iyang anak ug imo na siyang amahan mga higala. Parehagod anang bunyag ug child dedication, di ba? No? Nga i-dedicate ta para mahimo kang Kristiyano, no? Para naapod tay tawgon nga amahan mao ang Ginoong Hesukristo. Verse 10. Sa iyang pagkamatay siya namatayng dayon ngadto sa sala, apan sa iyang pagkabuhi siya nabuhi ngadto sa Dios, no? Namatay sa sala mga higala. Kung ikaw nagpabautismo, imo ka ng patyon imong sala mga higala, ug mabuhi ka diha na kang Kristo. Verse 11. Busa kamo usab kinahanglan manag-isip sa inyong kaugalingon nga mga patay ngadto sa sala, apan diha kang Kristo Hesus mga buhi kamo ngadto sa Dios, no? Kung magpabautismo ta mga higala, mga matay ta, no? Mga atong mga sala, mga matay mga higala. Kung pagabuhion ta ngadto kang Kristo, iyan ata kang Kristo mga higala, no? Kung mabautismo ta, ingana pagbautismo mga higala. Unsa nga paagi sa bautismo ang gibautismo kang Hesus nga angay natong sundon, no? Naa, klaro kayo, ibautismuhan ang atong Ginoong Hesukristo mga higala. Ug unsa nga paagi, kay daghay paagi ang pagbautismo mga higala. Ang pagbautismo nga gibautismo kang Hesus, immersion.
nga buot pasabot ituslob sa ilalom sa tubig. Kini nga bautismo ang atong sundon, no? Ang bautismo mga higala ituslob gid sa tubig, no? Dili ng uban nga bautismo. Ato na ibaw-an sa unahan mga higala unsa klase uban nga bautismo sa unahan. Kay nag-ingon man gud nga ituslob so ilubong ang imong sala diya kag Kristo ilalom diya sa tubig mga higala. Sa Jordan River o saan asa ka nga mabautismo nga. O mao ni mga higala ang giingon. 3 methods of baptism, no? Rantiso, it means sparkling, wisik-wisik mga higala, dili biblical method mga higala. Ikio, it means pouring, kanang bubuan ra ka sa imong ulo mga higala, non-biblical method gyapon. Baptizo, it means immerse. This the biblical method. Mao kini ang biblical method mga higala, i-immerse, no? Iuslob sa tubig mga higala. Mao kana ang pagbautismo sa Dios nga gibautismo, ano? Nga si Juan Bautismo, Juan Bautista ang bautismo. Sa Ginoong Hesukristo giuslob gid niya, gi-immerse gid niya nga higala. So ang pulong bautismo gihisgutan kini kapin sa 80 ka bisis diha sa bag-ong tugon. No, 80 ka bisis na gimension sa bag-ong tugon ng higala ang bautismo. Bautismo, usa ang kahulugan ini. Unsa ang kahulugan ini bautismo? Sa Griego nga pinulungan baptizo. Nga ang kahulugan ituslo, itunlog, iuslog, ilalom sa tubig. Basta ituslo sa tubig mga higala, ipailalog sa tubig. Mao kana ang immersion nga gigamit pagbautismo ni Juan Bautista sa atong Ginoong Hesukristo mga higala. Sama ni ini mga higala, ituslo gid sa tubig mga higala para ang atong sala hugasan diha sa ilawom sa tubig. Ancient Churches Rebel Method of Baptism Use. First century church in Philippines. O ka na mga higala na first century. Himo sila murag swimming pool mga higala. Muna lang baptistry. Kaya na nila bautismo ang ilang madala. Baptism of Russian King Vladimir the Great. Inanag yapon siya pagbautismuhan mga higala. Baptistry mga higala, murag swimming pool ba, pero tab siya. Tapos diya sige bautismuhan, immersion lang yapon mga higala, no? Wala kini dawata hangtod na human ang konseho sa Rabina sa tuig 1311 AD nga ang bautismo nga wisik-wisik ug bukbok opisyal kini gidawat ingon nga sama ra sa ituslob nga pamaagi sa pagbautismo. Buotan na sa tao mangigalan ng opisyal na wisik-wisik. Valid man noon ang wisik-wisik sa bata pa, no? Muna gitawag og bunyag. Lahi ang bunyag o bautismo mga higala. Bunyag o child dedication muna sila. Pwede na muna plasan o bisik-bisikan. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Higala, kung nagtuo ka sa Ginoo, pagbabautismo mga higala. Kina mag-ubang din sila mga higala. Kung nakipagtuo, bautismo mga higala. Episode chapter 4 verse 1.
nag-ingon kining tao mga higala, no? Nangutan na siya nga sa unya pagkasulod sa gingharian sa langit. Ngunit pangutan ng mga higala, no? Kili sa sunod nga slide ng higala. Kita ninyo ni mga higala. Og si Nicodemo nangutana kaniya unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya. John chapter 3 verse 4. Verse 4. Nangutan na ang Diyos mga higala, no? Nga unsaon pagpanganak ug usab nga tigulang naman mga higala, no? Makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan ug mahimugso? Tingin niya, pwede pa ba di ay na makasulod sa iyang taguangkan ug ianak pag-usab mga higala? Yan na si Nicodemo. Og si Jesus mitubag sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kung ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Nag-ingon ang Dios mga higala nga kung dili igaanak sa tubig, espiritu, dili gid makasulod sa gingharian sa langit. John chapter 3 verse 5. Motong nangutaan naman siya si Nicodemo, iingnan ni Ginoong Hesus nga kinahanglan magpakatao pag-usab, no? Pero dili ni ingon nga magpakatao sa atong inahan o tron mga higala, so pero magpakatao sa tubig ug sa espiritu mga higala. Ang pagbautismo nga immersion mga higala mo ni gipasabot sa Dios. Yaman niya na mga higala. Ug si Juan usab nagpabautismo didto sa Inon duol sa Salim, kay didto daghan man ang mga tubig ug ang mga tawo nangadto ug nagpabautismo sila. Nagpabautismo gyapon sila didto si Juan mga higala, no? Sa Inon duol sa Salim, daghan pinabautismoan didto kay naay tubig. Ang pagbunyag usa ka simbolo sa imong commitment, pagpakiglig ug hugot nga pagsalig kang Ginoong Hesukristo. Wala siya magagala no bautismo na bunyag, no? Ang pagbautismo usa ka simbolo sa imong commitment ug pakig-unong ug hugot nga pagsalig kang Ginoong Hesukristo, no? Kung magpabautismo ka mga higala, no, mo ka na imong pakigsaad sa Ginoo nga imo siyang unungan, no, sa imong pagsalig diha kaniya mga higala. Nga mga higala, no, magpabautismo ka. What happened when we are baptized? Unsa kuno may tabo kung kita mabautismuhan mga higala? Everything is forgiven, no? Acts chapter 2 verse 38. Ang atong sala mapasaylo sa Dios, no? So the Spirit given to us, Mark chapter 1 verse 10 of Acts chapter 2 verse 38 to 39, no? Makadawat ka sa Espiritu mga higala. We are adopted into God's family. Kana mahimo na tang membro sa family mga higala. Parehagud anang kung dili ka mabautismuhan o dili ka marehistro, dili ka matawag na membro sa pamilya mga higala, no? Mao kana ang sign kanang baptism, kana pabautismo, pagpasabot na nga membro na ka sa pamilya sa Dios mga higala, o gitawag ka na niyang iyang kaanakan, ug ato na usab siyang tawgon nga ato siyang amahan mga higala.
Busa kung ang tao anaa ka Kristo, siya bag-o ng binuhat. Ang daang mga butang nagpangagi na, tan-awa ang bag-ong mga butang nahiabot na. So kung bautisman ka mga igala, bag-o na ka mga igala, no? Ang miagi ni mga butang, imo na ng kalibutan mga igala. 2 Corinto chapter 5 verse 17. O mo ni mga igala, no? Old man, new man. Mo ni sa karaan pa nimo pagkinabuhi mga higala, no? Smoke, drink liquor, eat unclean animals, eat unclean fish, doesn't respect dietary law, break God's law, break the Sabbath, no? Grabe pa nimo makasalaan mga higala, no? Man kusog kay ka manigarilyo, kusog ka mo inom, kusog ka mo kaog mga dulong-tanan nga mga mananap, ug sa dulong-tanan nga pagkaon ng mga isda, mga higala, ug wala kay respeto sa pagkaon, no, sa mga pagkaon sa imong kanon, higala niya wala ka nagtuman sa balaod sa Dios, pati ang sa adlaw papahulay wala pa ka nakabalo ana mga higala, no, imo pa nang gilapas-lapas mga higala. Pero sa dang nagbag-o na ka mga higala, dili na ka mo inom, dili na pud ka manigarilyo, dili na pud ka mukaog dulong tanan nga pagkaon mga higala, ug nagsunod na ka sa dayat respect daya tarilo, no, nagsunod na ka ana mga higala. Kanang daya tarilo mga higala, mao kana siya ang balaod sa atong panglawas mga higala. Ang gikuan sa Dios gyud pero dili man siya compulsory mga higala, no. Pero sa unang panahon gyud ang ipakaon sa Dios ang bunga ra gid sa binhi, ang bunga sa mga kahoy mga higala, sa mga kanang mga lagot mo nang ipakaon sa Dios. Kaya sa unang panahon wala pa nakaila silang karne, wala pa mga higala, mo tong tag-as pa sila mga edad, tag-as pa kay silang mga ilang mga height mga higala, no? Yung nagtuman na ka sa balaod sa Dios og nagsimba na ka sa adang papahulay nga mao ang timaan kanato nga kita iyang katawhan ug kaanakan ni Ginoong Jesu-Kristo. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyo nga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mateo chapter 28 verse 19 to 20, no? Gipalakaw niya kung ikaw si claim nga ikaw anak sa Dios nga akay katungdanan nga masangyaw mga higala, no, sa tibuok kanasuran bisan sa imong kasilinganan lang mga higala, no, nga imong ipahibalo ang gugma sa Dios para imong madala mapabautismoan pud sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo mga higala. Verse 20, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan, no? Kung kita magtuman sa sugo sa Dios ug magpabautismo, ang Dios mag-uban gid na sa ato hangtod sa katapusan sa kapanahonan mga higala, no? Nagpasabot nga dili ta niya pasagdan mga higala, no? Kanang linog dili ka mahadlok ana kung naa ang Dios maguban kanato mga higala. Mao kini mga higala, no, ang upat kapi sa diyang gusto ka magpabautismo o nabautismohan na ka: paghinulsol, pagtuo, pagtuman sa mga sugo sa Dios, paghigugma sa Dios ug pagbautismo. Mao na mga higala, no, before ka magbautismo paghinulsol mga higala, ug pagtuo sa gugma sa Dios mga higala, pagtuman sa iyang mga sugo mga higala, no, sa mga sugo nga gihatag sa Dios sa iyang katawhan. Kung gusto ka magpasakop ng iyang katawhan, tumana ka na iyang sugo mga higala, no?
paghigugma sa Dios, no? Igugma ang Dios mangingon dia if you love me keep my commandments ug pagbabautismo na dayon mga higala kung natuman nimo ng tulo-upat no ka mga mga higala. Kung wala gani na mga higala ayaw sa pagbabautismo, pero mas maayod nga imong pangitaon ang tinuod nga amahan nga maoy lalang kanato. Mao ni mga higala no, daghan kay nagpabautismo, daghan kay midawat sa gugma sa Ginoong Hesukristo. Kung siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug iwalin ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok kabuhatan. Ang mutuo ug magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahok man sa silot. No? Swerte kaayo ang mutuo ug magpabautismo mga higala kay maluwas. Pero ang dili magpabautismo mga higala pagahukman gid sa Dios mga higala. Marcos chapter 16 verse 15 to 16. Mao nang pabautismo gid mga higala para dili ka maapil sa hukom ug sa silot mga higala. Kini mao ang timaan sa matuod nga gugma. No, ang pagbautismo sama usab kana sa tinuod nga gugma nato sa atong Ginoong Hesukristo mga higala, no? Nga makig-unong ta sa atong pagtuo kaniya mga higala kay kita iyang gitubos didto sa Kalbaryo sa cross, no? Ang atong mga sala. Ug atong patyon ang atong mga dautan ng mga kinaiya sa dihang wala pa ka nabautismoan mga higala. Ug mabuhi ta diha kang Kristo mga higalan, makadawat ta og korona, ingon niya magauban siya hangtod sa panahon mga higala. Ug karon unsa pa may imong gipaabot, tindog ka og pabautismo ug hugasa ang imong mga sala pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan, no? Karon mga higala, Buhat chapter 22 verse 16. Ayaw na paglangan-langan mga higala. Kung nakahukom ka, kung gusto ka nga mahimong iyang anak ni Ginoong Hesukristo mga higala, karon dayon mga higala, ayaw na ugma-ugmaa, ayaw na unya-unya, ayaw na sa sunod buwan, kay wala ta kabalo sa atong panahon mga higala. Wala ta kabalo kung ugma na ginhawa pa bata. So karon mga higala, desisyon na kaugdawata sa Ginoong Hesukristo mga higala. Buhat chapter 22 verse 16. Pabautismo mga higala, pagtawag sa iyang ngalan. Higala, daghan mutawag sa dihang naglinog bitaw mga higala, muingon, Ginoo ko, kaluy kami, no? Undangan na ang Ginoo, Ginoo ko, undangan na, no? Maayo kay ta mo nawag kung naanay mga katalagman mga higala. Pero kung walay katalagman, dili gani ka makauna-una sa Dios mga higala. Mao kana iyang pahimangno, no? Dili ba pwede mga higala nga bisag wala ka sa katalagman, tawag ka ang Ginoo mga higala. Ipasulod diya sa imong kasing-kasing mga higala og pabautismo. Karon dayon dawata si Ginoong Hesukristo diya sa imong kasing-kasing mga higala. Kay wa ta kabalo sa atong panahonan, basi maglinog na pud ni karon, maglinog na pud ni ugma, no? Wa ta kabalo unsa ka kusog mga higala, no? Basin disgrasya ta. Mas maayo nang madisgrasya ta nga duol kung naata sa side sa atong Ginoong Hesukristo mga higala. Ang mutuo ug magpabautismo maluwas, apan ang di mutuo pagahukman sa silot. Ito ang giingong higala. Marcos chapter 16 verse 16. Silutan gid ang tao mga higala nga dili maminaw sa tambag sa Dios sa kasuguan, no? Nga dili magpasakop kaniya mga higala.
ang mahigugma sa iyang amahan o inahan, labaw kanako, dili takos kanako. Ug ang mahigugma sa iyang anak nga lalaki o anak nga babae, labaw pa kanako, dili takos kanako. No? Kung ang Dios na ay mas labaw kaniya nga mag-ilog sa imong gugma diha kaniya mga higala, dili ka takos para sa Dios mga higala. Dili ka takos nga himuon niyang tawgong anak mga higala. Kung nagkahukom ka karon dahil mga higala, magpabautismo ka. Kay ang imong kaluwasan wala nagdepende sa imong inahan mga higala. Sa imong mga magulang, sa imong amo, sa bisan kinsa nga mas labaw kanimo. Kung nakahukom ka nga mudawat ang Ginoong Kristo mga higala, kinahanglan nga mas labaw ang Dios nga imong higugmaon mga higala. No? Walay muilog, wala si kompetensya sa iyang gugma diha kanimo mga higala. Matthew chapter 10 verse 37. Mano mga higala, no? Kung dili ka mutuman, dili ka magpabautismo, hukman ug silutan gyud ka niya mga higala. Labi na gyud dili ka magtuman sa iyang kasubuan, mukaon ka sa dulumtanan ng mga pagkaon, ug imong lapason ang adlaw ipapahulay, nga gipahulayan sa Dios, gipanalanginan ug gibalaan mga higala, ug dili ka magkinabuhi nga matarong pagkasunugon ka kaya sa kalayo mga higala. Kung magtuman ka sa iyang kasubuan mga higala, no? Magtuman ka sa iyang adlaw ipapahulay, magsimba ka, ug dili ka makaog dulong tanan, ug dawaton nimo si Ginoong Kristo nga imong Dios sa pagbautismo mga higala, no? Para malubong ang imong sala diya sa tubig mga higala, para makaanha pug ka ni aning langit no nga puloy-anan mga higala, gi-welcome ka sa Dios mga higala. Kung gusto ka mga higala nga mosunod kang Kristo, nangutan ng Diyos kanimo mga higala karon nga makalungog ka, will you follow Jesus? Mosunod ka ba kanako? Sunda siya mga higala. Kay ang imong pagsunod kaniya makahatag ka ng nindot nga resulta mga higala. Kung dili ka sunod kaniya mga higala, siguradong malaglag yun ka, maadto ka sa impierno mga higala. Kung nakahukom ka mosunod kaniya mga higala, no? Dili ta mahadlok, dili ta angay mahadlok sa mga katalagman karon mga higala, kay nag-ingon ang Dios, usa lang kini nga sinyas, usa lang kini nga sign mga higala nga kinahanglan magkahitabo, no? Para sa iyang nagsingabot nga pagbalik mga higala. Busa karon mga higala, kung nakuhukom ka, dawata sa Kristo ug sunda siya mga higala. Ug sama ra gyapon ang ato pagsunod sa Ginoo ug pagtuman sa kasubuan, daghan kay mga pagsulay nga maagian mga higala, bisan tag sa lumba sa dagan nga dapa ta mga higala, no? Daghang mga pagsulay halos dili na makaya, pero padayon na mga higala, tindog ug padayon og dagat, no? Sa lumba padulong sa gingarian sa langit mga higala. Kay ang Dios nagula sa imong mga sala mga higala, nagsakripisyo siya sa maniini, nagpalansang siya sa cross mga higala. Kung kinahanglan, no? Ang iyang gugma diya kanimo dili makawang mga higala. Igugma usab siya mga higala, pinaagi sa pagdawat sa iyang mga kasubuan, pagsunod sa iyang mga kasubuan mga higala, no? Ug pagbalaan sa iyang adlaw ipapahulay, ug ayaw og kaon sa dulumtanan ng mga pagkaon mga higala, ug pagpasakop para mahimo kaniyang tinuod nga pamilya mga higala, mahimo kanang tinuod niyang anak,
ug mahimo na siyang amahan kung magpabautismo ka mga higala, ug imong dawaton sa Ginoong Kristo, no? Diretaman mga higala, daghang salamat sa pagpaminaw mga higala. Ug tana, no, atong sundon sa pag-awhag sa Dios mga higala, nga magsunod ta kaniya mga higala, para kanunay tang andam bisan unsa may mahitabo sa atong kalibutan mga higala, labi na karon nga nagkahinapos na gid daghan na kay mga ilhan mga katalagman mga higala, ligunay yung pagtuo diya kang Kristo mga higala, para langit atong padulngan inig-abot sa panahon mga higala. Daghang salamat o God bless, no, amping tatanan kay wa ta kabalo sa atong panahon mga higala. Igsoon kumusta ka niining panahona, namalandong ka ba ning kalibutan na ang mga ilhanan diha sa kalangitan nagpamatuod sa pagbalik niya. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan. Kinabuhi ta way siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5. Kitang tanan mga tubang sa hukmanan ni Kristo, mga binuhatan, maayo kauntan, kanang tanan iyang pagahukman. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan. Kinabuhi ta way siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, kay batan-on ka pa halayo sa kamatayon. Daghang maiglawas, kinabuhi naggalas, ug sa kaluwasan sila nangapakyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan. Kinabuhi ta way siguro, apan ang kamatayon sigurado. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan. Kinabuhi ta way siguro, apan ang kamatayon sigurado. Kinabuhi ta way siguro,